picture sa tema, no? You can grab it in my Facebook, Bill. O para i-between, ano? Mayong buntag Bohol, welcome usab sa PGBH Updates alang sa bag-ong mga kasayuran, mga taho, kabahin sa nagkadaiyang kalihukan, kabahin sa atong pagbatok sa COVID-19. And karong buntaga mga igala, natay espesyal nga bisita sa atong PGBH Updates, walay lain ang atong Kanhi Provincial Administrator and atong Ground Commander sa atong Provincial Emergency Management Administration, si Sir A. Damaldero. Sir A, imong pagtimbaya sa mga kaigsunan, Sir A. Thank you, Matt. May buntag kaniyong tanan, may buntag sa atong mga kaigsunang bulanon nga nadini sa atong lalawigan sa Bohol as well as ang mga nag-monitor o nagsunod ka nato online. Welcome sa atong programa karon and hinaot pa unta nga pinaagi nini makahatag tagdugang impormasyon o uban pa magkatikaran sa atong mga viewers o atong mga listeners o labi na sa atong makaigsunang bulanon. Yes, Sir A, no? And usa sa atong mga nagaunang pangutana sa ato ang mga kaigsuonan, labi na ato nagkadaiyang mga local government units, Sir A, no? Labi na mga even down to the barangay level, no? Nangandam na gayud sa ato ang nagkadaiyang mga katikaran kabahin sa pagbatok sa COVID-19. Now daghan gusto mahibaw, Sir A, no? Unsa may mga rules and regulations kabahin sa pagahimuon nga barangay lockdowns or even a whole LGU lockdown, Sir A. Thank you, Matt. Again, part sa atong aggressive prevention sa atong Provincial Emergency Management Administration chaired by Governor Art Yap and of course our Provincial Administrator Attorney Kat Puquinto ug tanan nato mga kauban, no, ug sakop sa PEMA, mga cluster directors ug uban pa nga mga committees kanunay natong gi-emphasize gyud ang preparedness sa atong mga local government units nga kinahanglan ma-equip ta in terms of resources, in terms of manpower, in terms of equipments and supplies sa atong pagkigbatok ning COVID-19. And true to it, sa atong gihimo nga mga coordination meeting and technical conferences and capability building sa atong tanan nga mga local government units as clearly emphasized by Governor Art Yap and our other cluster members of PEMA nga kinahanglan i-sustain nato, no, ang atong pagkigbatok, atong enkwentro o atong pag-engage nining COVID-19. Two prone ang approach atong gihimo ani Matt, no, ang prevention ug ang medication. And that is why di ata sa aspect sa prevention nga nag-focus kay unlimited man, no, meaning unlimited ang participation. Ug aritas medication kay bawat nga limited kay pila ra man ka buok in terms of manpower ang maka-support o maka-apil ani. Only our doctors, our medical practitioners, maybe medtechs and our nurses. Meaning gamay ra ang maka-participate na. Whereas ug arita sa prevention unlimited kay kitang tanan mga katawhan, mga frontliners, local government officials, media, ang ato mga katawhan maka-participate man. And unsa may atong gikinahanglan kung harita sa prevention side, only memorandum circulars, executive orders, memo orders, and unsa pa kinahanglan sa atong mga katawo, it's only cooperation and compliance. And that is why we always embark on a strategy of focusing on aggressive prevention on the prevention side. However, on a worst case scenario, kung ugaling di gyud kalikayan nga dunay local transmission adto na sa medication, and I'm sure that our TWG medical team nag-prepare na ni sila sa dugay ng panahon. Our private doctors and practitioners and our
hospital manpower, appeal sa atong head sa Galaris Hospital, si Dr. Macuno. They've been preparing also no for several occasions nga naghimo na sila og ang ilang preparedness plan kalabot niini. Mo na nga i-remind nato mat kanunay ang atong mga kaigsunan bulanon, our constituents nga arita kanunay mag-focus sa prevention. Yes. No? Labi na ron nga categorize nata as GCQ. Di na to kalimtan gihapon ang mga unsa importanteng tambanan kung magprebenta nga ang COVID-19 makasud o makatransmit sa atong mga komunidad. Yes, sir. No? Adiin na kagahapong adlaw ang atong nakahinabi dinhi si ato ang hepe mismo sa ato ang COVID-19 Designated Hospital, si Dr. Mutia Macuno, diin and together with Dr. Salada, ato ang infectious disease specialist. Diin ilaha gayud, sir, no? Ilahang gi-report sa katawhan kabahin katong naguliyang atong mga kisunan, kabahin sa atong 2 medtechs and 1 doctor nga na positive no sa maong sa Sugbo. Diin sila nag-undergo sa maong training sa pagpangandam sa atong molecular laboratory pohon no. And then gi-explain gayud no ni Dr. Macono on the medical side mahitungod sa gihimo nato ang tanang lakang sa pagpaniguro na kung simba ko bisan og it's a little bit quite gamay ng porsyento no sa possibility. Yet still a possibility nga baso nag-local transmission din No, so atong gihimo gyapon ang mao nga contact tracing sa mao nga tulo ka kawani. Now could you explain some more, Sir A, sa atong mga kaigsunon na tan-aw karon unsa man gayud ang kanang contact tracing, and ni mention si Dr. Macuno kagahapon og first level ba to siya or no na ba tayo certain levels of contact tracing? How far are we going to go for a contact tracing, Sir A? Well, the contact tracing is a procedure nga gi-implement no, especially sa atong medical practitioners. And not just medical practitioners but sa entire management system ning COVID-19. Mao ni gi-adapt pod sa IATF no sa national level. To first of which is to contain and make sure that katong mga kaigsunan nato, those person nga potentially na nakakuyog or uban no sa niadtong na infected o nag-positive COVID, makontak para ma-isolate sila or ma-quarantine sila and maobserbahan po ang ilang health condition. Basically, maunay purpose o objective sa contact tracing. Ma-identified ka ng mga tawhana and they have to undergo a process of mandatory quarantine and possible isolation kung galing doon ay mga symptoms nga mamatigdan sila. But what is important is kinahanglan i-maintain na to nga ang consciousness sa ato mga katawhan in this pandemic crisis nga kaninoy gina mahinungduman nato no, even from our family, our barangays, our communities. Medyo daghang bitaw nag-mix ang observation sa uban nga nag-GCQ na ta karon nga murag medyo ni relax man ang mga tao. Correct, sir. I hope nga ang atong consciousness level in terms of even sa atong kaugalingon lang no, ug di magaling ta maka institute og type of protection nga kinahanglan nato sa atong kaugalingon no, kanin duman lang nato nga kanang og dili unnecessary magani sa balay lang ta no, and then ang mandatory nato nga wearing of mask which gi-enforce gyapon na karon, and then ang social distancing unya i-avoid nato ng congregation sa daghang mga katawhan no. These are the basic things that we have to be reminded. Now going back to contact tracing, Matt, magpasalamat sa mga local government units nga nahuman na sila sa ilang simulation exercises, and I think there are already almost half naman tingali sa mga local government units nga nag-conduct na sa ilang simulation exercise. What is important sa simulation exercise is mag-gauge na to ang capability sa atong mga local government responders. So, ug mao ni ang atong gi-institute nga local emergency management plan nga ang atong mga local government units makahibaw sila how to respond, how to react, and ang participation po sa atong publiko, sa atong mga katawhan, makit-an nimo og how the public cooperates no in times of dunay institute no or i-apply ang atong mga local government officials ng preventive measures kung labi na kung dunay mag-positive sa ilang locality. So the simulation exercise will gauge the preparedness level, ang capacity, ang competence sa atong mga local responders kalabot ni COVID-19.
Okay, Sir A, no? And usa pa sad nga gihuwat sa ato ang mga kaigsunan, Sir A, no? Kinlabi na kini atong gitawag nga LSIs or locally stranded individuals sa nagkadaiyang probinsya tong lalawigan. Unsa man ato ang pwede mapahibaw karon sa atong mga kaigsunan. Diin nag-meeting naman ta together with Governor Art and you, no? Kabahin sa ubang at sa tanan natong mga mayores sa tong nagkadaiyang local government units. Unsa may ato ang bag-o nga taho karon, Sir A, kabahin sa tong LSI nga protocol sa pagproseso sa ilang pag-uli sa tong lalawigan. Well, ang LSI mat no o kaning locally stranded individuals na atong miaging Bernes nagigatigom si Governor Art Yap sa tanan natong mga mayor sa atong lalawigan sa Bohol to set the guidelines, the protocol and the requirements nga kinahanglan i-comply sa usa ka stranded bulanon nga mouli dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. And second to that, pagkasunod adlaw naghimo putag usa ka tigom sa tanan nga mga focal person sa mga lungsod o mga town coordinators nga gi-assign sa ato mga mayor who will handle this or maoy alter ego baka sa atong mayor para mag-create na to ang sistema and the flow chart and ang flow system kung unsaon nato no ang usa ka application and then ang carrying capacity pod sa atong mga lungsod in terms of their quarantine facilities. We have to remember nga kinahanglan calibrated pod ang pagpauli no sa atong mga kaigsuon ng bulanon because ang atong capacity sa atong mga local government units in terms of the number of beds nga ilahang ma-handle kinahanglan siya mat no nga ma-manage siya og maayog because we have to remember nga dili lang ang atong pag-secure nga doon natay facility. Ang manpower po nga kinahanglan, ang ato ang medical team, ang atong security team, ang atong pag-provide sa food provision sa atong mga ipang quarantine. These are the committees nga iandam po at the local level. Okay, Sir A, no? So muna atong pasabot sa atong kagisuunan that naningkamot gayud atong mga kadagkuan sa atong pagamahanang probinsyal. Hilabi na atong amahan sa atong lalawigan Governor Art Yap sa pagpaningkamot nga mapadali, no? Kining ato ang mga kaigsuonan tawag nga LSIs or locally stranded individuals. Diin pila gini kalibuhan, Sir A, no? To your last estimate, Sir A, how many So are far, we? I think ang kung tanaw na to nagpa-register sa obesity, siguro mabuto mga more than 20,000, no? But we cannot confirm kung tanan ba ni nga muli bagyo dinhi sa atong probinsya sa Bohol. But what is important ang pagpangandam nato og sa atong tanan nga mga local government units. And we would like to thank our mayors, no? The first responders sa atong mga local government units, ang atong mga ground commanders is ang atong mga mayor, no? Pasalamatan nato sila for the hard work and ang mga gihimo mga preventive programs po nila nga ug pag-capacitate sa tanan nilang mga barangay officials, mga barangay health workers, mga BHERT sa guban pa kay kaning panahon na ang degree of affectation na ni sa COVID-19 why mo'y nasod nga nakapangandam ani. Now we have to remember that and even ang United States of America and ang ubang mga advanced countries, European countries, dako kayo ang ilang affectation ini. Ang infection rate po nila taas kayo. Kay wa pa man mo naka-encounter ani no. So gawas nga wa pay tambal, wa pa ni vaccine siya. Ang ato lang gyud kanunay ani punduman nga ni ata magsalig sa prevention. Kay dinhi pud sa Bohol, naka-unique pud nato kay we're an island. Medyo isolated na tadaan, no? So ang ato lang gi-avoid ani ang mga potential nga local cause sa local transmission kuno galing dunay maabot dinhi nga wala ma-check, wala ma-quarantine and then wala matan-aw yung health condition nga possible or potential carrier na diha sa maong virus. So Yes, sir. mapasalamat sa atong tanang local officials. Yes, there you have it, mga igala, no? And kahinamduman, Sir A, there was one meeting with GovArt and the mayors, no? Diin nanawagan si GovArt nga we could ease up, no? Atong gaan gamay atong mga checkpoints in between barangays and between LGUs. Diin nawagan si GovArt ato ang paligunan ang atong coastline, no? Kay ato ang dako nga hagit, mga igala, labi na kining kanang ato mga illegal smuggling of people, no, from Cebu or elsewhere nga diin wa na nabantay ni wa na nimo agi og bisan unsa nga medical check-up, no, diin atong nagalikayan nga makasulod sa ato ang lalawigan. Imuhang additional nga messages about na, Sir A.
Mo na nga we urge ang ato mga kaigsunan to please let us undergo the process, no. This is a management process nga kinahanglan nato sundon. Otherwise mahimong problema ta, no, sa atong handling dinhi, and then ug di nato ni siya ma-contain, then di ta mo cooperate. Ang possibility ani mo spike niya dinhi sa atong lalawigan sa Bohol, Simbako, kung kitang tanan, no, magkadaiya ang atong mga approaches in terms of how to prevent COVID, no, dinhi sa atong pag-spread dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. While very challenging ni siya nga time karon sa tanan, provincial officials, local officials, private sector, tanan tungod sa kabalaka, no, brought by COVID-19, we have to remain kaning strong gihapon and determined kalabot ni ini, wa ta kay baw anus apa ni pudkutob nga maong hagit nga giatubang nato karon, o nakita ka sa ubang mga probinsya atong silingan sa Cebu ug sa Metro Manila, medyo nagka-problema gyud in terms of even sa atong mga health personnel, atong mga frontliners sa atong mga hospitals. So sa reminder sa atong mga kaigsunan ng Bulanon and our local government units, let us work together and let us make sure nga ang pag-sustain sa mga initiatives nga atong gihimo, ug ang PEMA will be here to assist, no, ninyong tanan, and doon na ibang mga townsmat nagpa-schedule pa sa ilang mga CIMEX, no, simulation exercises, together with our PDRMO and the other clusters. Nag-respond ta so that we want also to assist them and make sure that the proper steps and protocol are being followed. Yes, sir. Atong kahinumduman po, sir, during the interview na to with Dr. Macuno, no, in one of the interviews that we had with her, no, iya yung gi-assure nga ato ang COVID-19 designated hospital ang Galyares is 100% ready, no, mo atubang sa diin mang moabot ng panahon, God forbid, no, nga nanatay COVID positive nga symptomatic, no. So could you add some more on that sa isip assurance sa itong mga kaigsuunan nga dili sila angay gayud mahadlok nga kung pananglitan man gani nanay positive nga symptomatic sa itong lalawigan? Well, pasalamatan ni Dr. Macuno ug sa tanan mga staff, medical personnel sa Governor Celestino Galyares Hospital. Mao man ang atong maopa, no, pagkakaroon ang identified na COVID hospital. So in terms of physical preparedness, I think it was fully explained by Dr. Macono. In terms of ilahang supplies and the other resources, I think that is already provided by the Department of Health, because ang Galyares Hospital na to is under the Department of Health. And during our last meeting sa PEMA, she already reported, no, the levels of preparedness nga ilang giandam. So we would like to give them also our 100% no support. And of course, natong tanan, let us all pray for divine intervention and guidance atong labaw makagagahom. Mat kay kani atong tanan mga pagpangandam o paningkamot, mahimong useless na ni, o watay makuha nga bendisyon, no, o giya sa atong labaw makagagahom. Yes, sir. So we ask your help and support and prayers that the Lord Almighty will help us and guide us in our decisions and our actions. The implementers, the government officials or government leaders, we have to remember that ang ato mga kaigsunan ang mo'y nag-lead ni, like Governor Art Yap, our Sangguniang Pandalawigan members, our department heads, our local officials, mga tao sa tanan, no, and tungod sa matag adlaw nga mga challenges nga atong ma-encounter, and we will be confronted by a lot of issues, no. Yes. Ang atong mga paningkamot pod ug ang atong gihimo, no, from planning to conceptualization to formulating ug ang execution, kinahanglan nato ang tabang sa kinatibukan sa atong mga katawhan dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. And the private sector, pasalamat sabta, the business sector, the media nga kanunay nagpaabot sa mga katawhan sa mga updates, even kana mga matagadlaw nga updates, no, o mga bisan pa unsang kalihukan nga ilahang matabang pag-disseminate sa publiko. We have to remember that in crisis management, the aspect of a better communication, no, ang reach
ang pag-widen pa sa information dissemination ug quick gani siya and masayon moabot sa atong makatauhan, then mas madali pod ang handling no sa atong publiko. So and of course, Matt, let me thank our law enforcement units, no, atong Yes. mga kapulisan, the Philippine Army, and all the Bureau of Fire and the all national agencies, and most especially katong yung mga frontliners nga makita nimo kadadlaw tuas karasada, tuas mga tambalanan, tuas mga health stations ug uban pa. Yes, sir. No? And you made mention about unsa ka importante ang information dissemination labi na sa mga kaisunan sa media. Din ato po ng panawagan labi na sa mga kaisunan nga unfortunately no magsabwag og mga fake news. Di ina makakos lang ni og kahadlok no karatol sa mga kaisunan. Muna ato pirmi panawagan nga ari lang kamo tutok mga higala sa PGBH updates diin direktamente ninyo madunggan gikan sa itong mga kadagkuan sa itong mga eksperto ang mga latest nga mga report kabay sa itong COVID-19. Sir, imuhang messages about ana. Thank you, and again pinaagi nining maong gihimo na to nga online updating, virtual updating sa atong mga katawhan. Ang nakanilot pod ani Matt because ang social media nakatabang man pod nga even mga karong mga panahon na ang atong mga kaigsunan nga wa dinhi sa atong mga probinsya sa Bohol, in touch sila always pinagi nining atong virtual updating sa atong mga katawhan. Well, as you made mention na naay mga fake news in any event Matt, di ko nakalikayan no in terms of unsa nga type of event, whether dagko niya mga event o mga dili siya related on crisis or emergency situation naagi na no. Importante lang nga kamaot na mo segregate no kung unsay issue nga atong kitan-aw makatabang o unsay issue nga siguro mako lang attention sa mga hingtungdan. We are not perfect no in terms of emergency management, and we have to admit that none of us here are experts no in this crisis situation labi ng COVID-19. But what we are trying to do is we want to do things nga unsay makahatag og overall protection sa atong mga kaigsunan din sa atong lalawigan sa Bohol nga kanang coordinated, collaborative no mabot atong gi-emphasize kanunay ng shared leadership kay di man ni mahimog usa or duha lang ka tawo ang magsabot niini. Mo na nga atong gihimo nga tigom na to halos kadadlaw sa PEMA, we always bring out the best sa atong mga idea sa atong mga katawhan. Either you are from the cluster on social services or logistics cluster or peace and security cluster or public information cluster, because we want to share the ideas and tan-aw na to among these ideas unsa may mas maayo nga atong gamiton o implement o para sa atong mga katawhan makatabang ni. So again, wala nato dinhi ang dunay expertise kalabot in COVID-19. I'm not sure na abakod sa ubang nasod, ubang probinsya. Ang ato lang is ang tanan nato nga gipanghimo nini in terms of how we address the areas of medication and prevention. Kinahanglan nato tabangan no gikan sa mga unahuna sa ubang mga tao, our doctors, our medical practitioners, not just that from the provincial health office, but even the private doctors nga matag adlaw mo ni dinhi pud mohatag po sa ilahang mga suggestion and observation. Correct. Sir, daghang salamat sa imong oras sa karong adlaw. There you have it, mga higala, PG-based updates adlaw nga Martes karon mga higala. Tutok lang kamo karong hapon na naana po tay lain nga latest nga report diin ato magkauban sa susama sa tumadag Lunes hangtod Sabado nga tulumanon. PGBH updates with Dr. Yul Lopez alang sa bag-ong mga taho kabahin sa tong anti-COVID-19. Sir, good morning and daghang salamat sa imong oras. Thank you and good morning to everyone. God bless everyone.